Ano mo niya? Mauwalis na computer eh, kapuya na tayo eh. Naliban mong ikapoy, uy! Nga, bago magiging ka ikaw, nung lima ka mong binangkal! Dimitrio! Uy! Sir! May ngadlaw, sir! Adlaw sir. Sayo kay ni sir! Sayo kay ni ay! Kanina pa mi! Kamigi, kauna! Mayo, mayo. Permanentihan na ninyo ha ba? Siyempre, kamoy makakita. Laklak! Sir! Laklak, sir, oh! Kumbating isang pagkita, sir! Kandidata naman siya, sir! Sa mga kandidata ha? Kandidatas politiko? Ay, doon naman ko'y koronasyon, sir! Nya, happy tagong pista sa atong baryo! Mao ba? Ikaw niya akong himoong konsortiyan ni sir, ha? Base na yung magkadaog, sir. Ang ayan na imprison. Sigurado, may problema na. Basta maatlan lang, nga naa ako din eh. Kung ganaham sa kay ko mo, konsorte ka ng gwapa. Ya, dayon na mo di ha. Kaya ko sunahan. Tanawa. Ginang kang gwapa ka. Sa pangandoy ni mo tayo. Kung maswerte lang na mga maoy babala na ni mo si Marlon. Taas ra jud kay kag pangandoy. Patuman na yun akong Tay. ipangandoy sa Tay, kinabuhi. taas ra lagi kay kag pangandoy. Patay eh. Awa diha. Watch and learn. Ato man jugahan ko ano na siya. Nice one! Nice one mo lang. Hindi, tidak. Hoy! Mamatay ko. Sama na yung mga bon. Isuwayan ako eh. Mamao, kag gidakon si Kanding. Kanding Ayos. kayo lawasa. Dako pulis kanding ay. Sige, baboy. Mahal na ba ganang pagkapalita? Ayos, ayos. Mga milututin tayo titi ba na. Okay. Ato maganang tinuto ng pagdakop na to anong kanding. Sigot. Aw. Kailangan mo lang yun. Hastang balde. Sa'yo taog ma ha. Menteryo gid atong tungmong ha. Tingin kayo yung ginato tanang mga butang dool sa lubnganan ni Don Andres ha? Tilokon gyud nato tanang suok gyud. Be, Ato gyud makitaan. punitay ko no. Gaduda ko ani man, muram di pukot. Double purpose man na bon. Hakbiya kay duyan man eh. At least ba kung kapuyon ta mamahuway sa tagod. Hindi yan duyan. Oo. Pero, okay na lang gidakuna. Masuod man gyapon kanding. Sakto po, double purpose. Baan mo ko ani sir? Ano man? Doon ta ko sa ilang redensyo. Nakatagbo mi dito sa unahan. Nagkaistorya gyud mi. Unya. Sus. Si Ma'am Amparing ba? Makapil-apil man may tungod sa kanding sir. Manggilabot man siya. Ha? Gitugon si Redensyo sir. Ni Ma'am Amparing. Nga pasultian kuno ka. Nga makigtunga kuno siya sa premyo nga imong gitanyag sa mga tao nga kung kinsa to makadakop sa kanding. Mauna ni Ron. Nagawas ng kakwanggulo ni babayhana. Makigtunga kuno siya. Kay may labot kuno siya sa kanding. Ano ka na interes mo sa skanding, no? Wa siya gisulti to, nga naibaw sa skanding. Kung siya berto din eh. Wa may gisulti si Redensyo nako. Pero basig nahibaw si Ma'am Amparing sa abilidad na ng kanding nga malibang og kwarta. Kada kong problema ni mo nagkalakiha eh. Ano ikaw ba?
paduol kay kang paring. Maniid kay kayo paila ha. Ayo pahalata. Ang imong tuyo gusto kang makakahibaw kung doon na ba sa idea sa Bertolds Kanding. Oo, sir. Disguise kung klaro ba? Maro-maro. Buhatong ko na, sir. Ako siyang panid-an og maayo. Kung nabala ka kay kuhan ito at tingalig doon na ginay kasayuran siyang paring sa Bertolds Kanding niya magpataka niya tabi sa mga tao na magubot kita. Muna kinahanglang pugong yun mo siya. Kinahanglang masairan yun mo kung doon na ba yung kahibaw siyang paring. Kaya doon na gani sulti report din ako kay ako din sultihan sa papa. Aron siya na bahala mo desisyon kung saan nga mapugna na sa paring. Kung sa'y gusto nimo, sir, ako na tumanon. Ug bisag asa na magsuroy-suroy si Mamang Paring, ako na sunod-sunuran. May? Uy! Burha! Uy! Kumusta man di ka dong, uy? Dugay-dugay naman tayo makita dong, uy. Pastila di ako mangon, uy. Gimingaw ni Juk Eko ni mo dong. Matakdan kita di mo na yun. Ikaw na yun. Sabar diyaw, sabar diyaw. Dali, dali. Ay, Lilay! Oh, Ay, Lilay! ay lalapang taas, Lilay. Ay, mali ay! Ay, namista to sa buhol sa pandanon. Gida siyang amiga. Yan na lang, hindi mo. Ay, oo na lang ito. Di ba di ko uwam nangin? Okay ra, kaya nandir ka ni mo. Oo. Nya, musta na mo dire? May man. Okay kayo, laro ka dire. Ah. Ipo na kita, kung ba na kita no? Ay. Namatay ka? Mula ka kita ko ron kay ako tong padayunon ang pagtukot sa balay dito. Kaya dito ka sunahan. Nga no magtukod pa magkagbay na yun. Ay, total, ako pong anak akong kuyog, ni ikaw. Mauro sa gyapon, mag-upan na lang dito dire di ay. Da, Sa masad ko na be, may magyun na do nga naami ka og galingong balay. Lisod na sagud kaayo nga muipon mi ninyo. Kay usahay ra balay na kag batasan. Nga imong batasan dira ba kag pamuhiboy. Sabada na ay. Ikaw mang sadgod, dahil sa gugagog, mutumaw mo gunang imong tinut-anay nga kiniiya, god. Sabay ko kiniiyabi. So po, dahil sige, suon ta ka. Saba diha, Ay ay. magbalay lang gumi dito, uy. Total, doon naman nga ni. Murag isa ka kilometro, tingali gikan nga ring adto sa amutukuran. Aw, ikaw, god. Di mo ko makabuot ni mo, noy. Pero mintas tanto, nga wapa kay bay, ari lang sa mo dire. Kaya abi ko mo unsa, god. Napaman ko'y balikon kung trabahoon dito, god. Mabalik pa man ko. O sige. Mintras waka din niya ako nga makabantay ng Lilay. Uy, ibalo biya ka na imong anak. Nagkami ng litaw anak. Kay gwapa na imong anak akong pag-umangkon. Liwat kay na ako. Tay, guyog ko tayo, be. Ay, Uy, Uy, tiyo naman, di ka, tiyo. Basta, tiyo. tay daga no din yung dako na pagmangko din. silaklak. Gwapa na. Oh, hawa. Natural, dugay man sa gigula ang kay ari-ari. Sama ko, day. Wala pa ko pirmi. Mama na, day. Mauna nga burha. Siya, oy. Mula ka usa ko, ikalay bilin din. Hey, bantayin ni silaklak ha. Kaya bagon ra ba ni? Sa mga bantay, dako na ni mga anak, pabantayan na gyapon na nimo nga. Sakto na kabuot, oy. Wala na matudo, eh. Da, okay na tako mo si Suroy. Nga ka mas magkringking aning mga laki din nga way mga kalego, mga baho kayog singot. Nga pubri ra ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Sa ni si tatay, uy. Tini naman sad ko maging ana. Hmm. Dako naman sad ko. Pwede naman ko magsuroy-suroy bisan asa. Mo na ako tasag tambag nimo, di man nimong uyuan. Ge. Nya? Ayaw jo pagtuman ha, mitras tiyo ni mo din kabantay nimo. Ayaw pagtuman jo si mong gusto. Bantayin ni siya burha ha. Gili. Sige. Kaya malakaw na ko. Oy, kabalaka ni mong anak. Tatay, uy. Oy, lak. Hmm. Para di tumabalaka imong tatay, latawgan lang tayo imong mga amiga. Nyari mo diri mag duwa-duwa ko sa inyong buhaton diri basta para makakita ko ninyo. Basta na alam mo diri. Okay. Dara lang. Ay, Layo kay taon to mga amiga taon ako, eh. yan pa unsa man mo na ko pagkasabaan to imong amahan.
Nga, kaya ba mo ka, binabay man to, mo, sus! Nya ako mo ato pa ko nila nya pari una ko sad sila dire. Hasol na kayo. Ah, sige, lakaw, buo, bitin mo tatay. Okay, balik lang dahil, ha? Dako na bitaw kay ko. Lagi. Lagi. Pagbilis pa ko dito sa ay.